Hey! Ana pod ang Tris Buhakak para ipakita kaninyo ang Istoryang komedya. Part 11. 11 na? 11. Libre na. Usa, usa. Nya. Okay, dool na siya. 11. Right. Right yung buya, right. Right. Ay gala, ani ang istorya. Istorya nga pulos komedya. Kung inyo kining paminawon, kamong tanan mamalipayon. Kasi una. Ikaw na dong. Ikaw na. Ako na. O sige, sige na. Okay. Ang kini ako istorya niya dong, may tungod ni sa ako ang pagkaagi. Kagi gyud mo. Oh, sa una pang mga panahon. Oo. Dili karon. dili Dili karon. Abi nimo dong. Partim na sa unsa? Partim nang unsa may topic ana? Parte gini siya sa akong uyab sa una. Uyab. Di na sawa kay. Abi nimo dong. Nakabuwag gimi ato. Kabuwag Ano man? Sakit ang akong kasing-kasing. Nagtrabaho ko konstruksyon dong. Pagtrabaho na akong konstruksyon dong. Pero katong uyaban mo, gipuyo ito mo. Ako gyud gikapuyog usa ka pa ni malay. Grabe ha. Mo dito nasakitan ka. Karon dong. Pag ako ginasabtan siya kay pauli mura lang sigwala. Oh no. Uya og na ako. Mura lang pagwala. Murag gun ay gana nimo. Sa ato pa. Uy, nood nang gisiya og ganas kalipay sa among pagkamagtiayo. Sa ato ba dito ni? Ang tawag ato, niuli ka tungod og alang. Pero pag abot nimo siya murag wa lang. Ina. Mao gini sirap-rap budak ko ana bungot sa oko kanimo. Okay. Abi nimo, inaani istorya. Trabaho ko konstruksyon. Kaya kibaw mo ko nga doon na yung mga huhungihong. Ako gini sa malangig kong sayo sa akong purman. Purman. Uli kong sayo. Construction mo kong trabaho. Uli kag sayo. Uli kong sayo. Ano man? Kahapon uli kag sayo. Karon uli kong sayo. Abi niya purman. Nagi ko may problema. Sa problema ni mo. Inilaya ko asawa lagi. Uli na ko. Muram nagwala lang. Murag na kay napanidan na bantayan. Isap sayo na na. Inig apot mo tukaran. Ayaw pagtuktok ka. Pagtuktok ni mo ganit panitan, kung mutuktok ka, dagan ka lipot ka bintana. Ato man agi dito. Nice. Inaana di porman. Karon, wa ko mo lagos mo balay dong. Ang akong giritso, ang tindahan nga iyang utanganan. Sus karon dong. Di ko mo disus balay. Agiun ko ning tindahan nga iyang utangan. Kay hibong ko ni ing lista sa iyang utang. Nga ano mo ning naamani tahop bugnaw. Bungot sa oko. Say, kahupugnaw. Tahop bugnaw. Basin beer to. Mao gani, ang ito rito. Ingko nang. Ngano man ning lista nang sa akong asawa iyang giutang dire. Ngano naa man ni padakuha akong utang nimo? Ay akong sildo. Igo ra gibayad sa imong tindahan tungod ning iyang giutang. Ngano ang musuko man ka? Nga mao man giutang sa imong asawa. Kisa may di sa musuko. Nga ang akong sildo igo ra mo po nimong dawaton ning Sabado. Unsa may mong problema de? No problema ko ni nang. Ngano man imong lista sipet man ni. Kay akong gipasugo niya. Tahop raman nga para lawog sa baboy. Ayaw na man ni bugnaw. Na di bugnaw sa tahop. Ano say tahop god? Tinuod na siya dong. Ang gikuhanan niya bugnaw pero siya may nag-ingong ipabuta lang tahop. Kung sa may gikuhanan siya, beer. Dayon. Suko ko dong. Mauli niya suko ko day. Kisam si kauban niya inom nga di man tri ko mo siya mo inom. Mom baso. Abot ito. Tukbo rin pultahan. Pagtukbo rin bungot sa ukok. Ano may ko sawa sa batog ni siya usar duha na magbuktiil. Lupat naman eh. Bangon na siya. Pagbangon dong. Sus, pati man bungutunan sa laki dong. Pumasok kayo. Murag kameraman na to. Ano siya. Bunguton kayo kameraman ba? Murag kameraman na to. Bunguton mo kayo pati sugod na. Ang ngayon tayo musuko. Day! Masama day! Laki mo nga naman day! Nag-utan ba noon mo? Makakaon pa ta. Ingon ni babay, bangon mo babay. Lago siya pagbangon niya, bagring kayo ang sa laki ng gaan, nagkaprulong. Dikutam sa sabay ko, ano man ka na isa, kinededong, utan mo na siya, pero wrong spelling lang. Ay gala, ani ang istorya, istorya nga pulos komedya. Kung inyo kining paminawon, kamong tanan magmalipayon. Abi bitaw sa ninyo dong Dulex.
Dole sultian talang ka. Kanay mo ha. Kaagi mo to niya, kanay mo. Unsa man? Kini ang kaagi sa gyapon nila ko. Lan, Ay lang isulti kagin mo tong. Oh, pindot din ni puro kaagi na to ba? Ay lang isulti kagin mo tong. Ano man? Rap. Nga naman. Imbis na mo katawa na mahilap ta. Ngano kay isulti ko no. Ayo pag hila kay kini kaagi ka. Gamay ra nagligas sa simong kaagi. Ah sige sige. Pero nakabitakan ako gamay. Ano naman? Kay gwapo ka. Kay nakabitira man ko 610. Ya, sa kaagi na. Ano man gini siya birada. Ah. Pero gilimbungan lang gyapon ko sa kong pagkatao. Kay Ngano? dito sa Sa syudad. babahin sana si mong asawa. O bahin ni sa kong asawa nga nanarbaho sa ko. Oh, narbaho sa ka. Nanarbaho gyapon ko dito sa layo pa kayo Mindanao pa ko. Oh. Sus pag uli na ko. Anak day ko. Layo hanbon na kay ko. Kini asawa. Ako ning kanon. Sus ingon din siya nga abot ko dito. Nya, dong. Unsam ni? Ko karon portigin akong dipaya day. Dipay kay ko nga nag-ampo kita ni nga mag-abot ta. Kaya karon ni anak naman na akong asawa. Nya, minyor gikan ko. Ko minyor ko mo day. Minyor? Oo, ako asawa sa minyor sa nako. Di anak ko day. Sa akong maglayon day. Wa gyud ka magbudhi nako. Imo gid singa wa ba siya magbinuang nimo? Oh, wa gyud ka magbudhi og magbinuang sa ko aday nga butan kay bana. Yun sa siya. Siya nga dong ako dong wagi ko mangdimbong nimo. Wagi ko mamutbot nimo, wagi ko magbudhi nimo. So ay salamat in taon. Nya na man may baboy ato dong nga tulog buok dagko na rasyono na gibuhi na mo ba? Pabuhin ko niya. Tulo ka buok baboy. Pagkaugma bihawon bitaw niyang baboy presyon. Halina na. Kuportahan kay ako sawa. Dili di to bot-boton mo. Dili ito butbuton ng sawa. Di ang giro ba? Oh. Aon gid ako nga iya bagi kong pinangga nga dito ko sa layo. Oh. Ingko day. Mularga ko ani anak lang ko sa daday kay makuha ko sa kong passport. Passport. Taka man kay passport. Oo. Passport na mo passport hinon. Mama ora man na god. Dayon karong gabi mularga ko o karong hapon larga ko nya balik ko ugma pa sa buntag. Oh. Nawag lang ko nimo og di ko balik. Oh. Ingon siya. Oh, sige dong. Kay total di na masali ko kwarta halin sa baboy ba. Adle baboy. Oh, anak sa kop. Testingan ko niya. Sawa bingam. Tibi siya mamutbot. Oh, di bagi siya mamutbot. Lakaw de ka. Oh, lakaw na ko. Pag lakaw na anak ko karon halinan to. Di ko lahos. Sa to tawa kami lahos ug larga gyud. Nagpalayo ra ka. Oh, nagpalayo ako. Diha ra ko sa Unahan sunod barahan. barangay. Oh. Pagkagabi paliko bitan ako. Balik ka sa inyo ha? Oh, Unya, unsay imong buhat? balik ko bitan ako pa. Sakto kong balay, nagmaskara ko. Maskara ka ana bulag. Oh, babulitan ako ba. Tulison ko sa Tulis ni mo asawa. Tulis ako. Kuha ni mo halin sa baboy. Aring kwarta. Oh. Isa. Ay, ayaw. Oh, Ana. ayaw, anong kwarta mo? Hatag niya kwarta. Ikaw, ate. Pag humanugos kwarta, Ako na sa testingan ko. Bakit siya mutbot na ko? Hubo! hubo no. Pahubo ni mo asawa. What the fuck? Sa kibaw nga ikaw to. Oh, wala sige bom. Usab na ko kutingog. Oh. Hubo! Sop! Ganyan taon kay di ba mabakbak kung ba na? Hubo! Ayaw lang kong patya. Ayaw lang kong patya. Apat yun ka nun. Oh. Sop, oh sige. Hubo! Hubo siya. Tirahan akong mayam. Bukan po. Pagkahumad. Luya kayo ko. Luya ka. Oh, kakuha ko mga kaunsik to nga. Ito nga. Ingo na siya. Buya sa siya. Daan mo kwarta. Daan ako kwarta. Kadlaon pak. Adto niko. Dito sa Kupikas Barrio. Dito sa Kupikas Barrio? Oh, nawag niko niya. Ah. Hello. Oh, dang. Oh. Musta mga niya? Yung sa imong asawa. Ay, gilak. Naghilag mo Hilak asawa. mo sawa. Oh. Dong. Hindi ko ano hilang ba? Sindong, bisa ka mong bino. Itulis ko. Unya. Oh, gitulis ni kanina niya. Wa kay unsa niya unsa man siya. Oh, gihatag na akong kwarta dong. Oh. Nya, dai wa gi ka unsaha dai. Wa kay labti na atong anak siya. Sus, kanay wa na sige nung ko unsaha dong. Sa ila gid ko. Ako ra katay ko. Nya ako pa siya anak. Yan na ingon siya nga. Kaluis ginodong. Wa nyo tao kung saan. Kwarta lagi ko ha. Ano siya kaluoy sige nodong wa gi ko unsaha pero unsik tunga ako. Di ang pugad ko. Bahala lang may ginabi ko nga. Dong, bahala lang gid no. Nahurot ang kwarta na to dong. Basta kay ako wag ko hilabti. Ikaw rin talaga na. Ako ra. Oy gala, ani ang istorya. Istorya nga pulos komedya. Kung inyo kining paminawon, kamong tanan magmalipayon.
kini ko dong sakto kay pagkatapukan na toron kay party jud sa tong kagi. Mao ba? Party sa ni sa akong asawa pod. Gibuhi Nasa na di kay mo, ka. ano? Oh, nya na man guna akong asawa naglalis mi atong miagi pa yung mga buwan. Ngano man? Nya na siya nga han. Asa mangjoy para nimo, asa mangjoy magunang magbudhi ang bana or ang asawa. Unya, Nya na ko ang asawa gyud. Nya Nga sa naman, dili ay. Ang bana gyud. Ang bana gid. Naglalis mo duha. Oh, naglalis jud kung kinsa jud muuna jud kuno bisyo ba. Oo. Adi karon na wa gihunong na mong lalis. Amo ra gi pandi nagpaniid ra sad ko. Kusi-kusi lang kas Oh, naon. karon kay bungoton kay ko sa una dong. Bungoton Oh, ka mura po katong kameraman na to ba? Bungoton kay ko sa una. Oh. Lagot kay ko sa akong asawa. Nga naman. Kay mo anam jud ako manaon nga. Han. Samok naman kay na akong naon kay daghan kay kog bungot na pay bangas. Ako ni pabarbasan siya. Ayaw jud dong. Nga naman siya. Kung imo ginang barbasan nagpasabot na nga nang babae ka. Ano mre ko mamabras siya musamot kag kagwapo. Siya ayaw jud pamarbas kay musamot kag kagwapo kung malimpyo nimo na di ko gusto nga makauyab kag lain. Wow. Di nukto ko sakto sa akong asawa. Di ako jong gituman niya ang gusto para di ko mahibaw di siya makaingon nga nang babae ko. Nang babae ka. Karon nung kay pila ray dagan, pila ray istorya. Nakauyab man kog batan-on nung 16 anyos. 16 anyos? Perting lami ah. Lami din. Sus, akong gihuwat gamit si Otso. Unya. Pero sa naipulis sa minaw to. Pasasan ka. Ator mangi. Perting lami ah. Karon kay nihangyo ko na do nga mo ismiringhoy ko. Mining ka. Plang-plang ka, plang-plang. Mohapyon ko siya plang-plang ba. Ang akong uyab di masugot. Ito kasi masugot ito makuan ka. Niingom na akong uyab nga ako mosugot ko ba mo ismiringhoy ka nako. Basta mamarbas ka. Mamarbas. Oh, anak ko, saom ko ni masakpan ko sa akong asawa. Kay wala may bungot. Oh. Tapos karon kay di mo jud ko ka ismiringhoy. Di na pugos lang jud ko pamarbas para may ka ismiringhoy ko sa akong uyab. Tapos karon kay ismiringhoy ako. Ismiringhoy human uli ka semua, luya ra kay ko. Luya ka. Kulbaan ko. Kulbaan sa ka. Kupatay ko ane. Bawang ko sa akong asawa ng babae ko, kuwan ako kay bungot. Isa to pa mag-ingon. Tignaan nyo sa sawa nga ako una nagbisyo ani. Tagnaan ko sa akong asawa nga laki bana jud na magbisyo. Di uli kog mga alas 11 sa gabi. Alas 11 gabi na. Ano ko namaong nagsuga. Nagsuga. Natuog na jud ni akong asawa arang-arang. Abi ko bitana. Wa man gilak. Oh, gilak. Nini ko kamang. Nene ka kamang. Pag abli ko portas kwarto, wa po gilak. Wa po gilak. Paglili na ko na. Akong asawa nagbukot sa habol, nagtalikod. Nagtalikod. Dinihina so kamang nitapad ko ana. Ano ko? Talikod ka. Talikod ko. Nituyok kita na akong asawa ni anay. Hikap sa akong naong. Patay sigaw ko, kulba na kay ko, kay may bawar ko. Hikap na naong ana, wa may bungot. Ano siya nga, ngano ni Ari, mangkang pa man niabot akong bana. Naguta na ko. Mao de. Ang kabit na niya to. Ang iya na kabit dong. Pertim na tisuya na ko no, wa may bungot ay. Mao de to de ay kay naghikap na mao de to timelas lagkuta gyud sigaw. Oh my gala, ani ang istorya. Istorya nga pulos komedya. Kung inyo kining paminawon, kamong tanan magmalipayon. Hey! Og atangi mahigala ang among shout out og kini day si Tulits. Ako may gala si Ali Alimukoy. Ako usab si Tutong Tugsang. At ang mga kigala ang sold out ninyo sa sunod na mong panagtakbo na to mga kigala. Daga salamat. Hey! Okay, mga gala, salamat din kayo no, sa pagsubaybay ninyo, pagsunod ninyo sa amuang istoryang komedya. O kaniya ang amuang Shout out portion. Okay, shout out din ako si Jameson Hariolne. Hariulni. Suran nilito ko. Shout out para ko may gala si June Gaming. Mga gala, mao ni sila atong mga support. Okay, shout out sa ko ni John Ray Mark Pakanya. Janri. John Ray Mark Pakanya diya sa Barangay Waway Butang. Okay na kayo. Okay, shout out din ni Marco TV YT from Valenzuela City. Shout out para ko may gala si Ruel Clario. Okay, Clasio. Okay, shout out din ako si Felix R. Rodney Eloy
from Lope Miris. Sold out sa ko dire sa uban na nanaw karon nga niya sa among dapit sa among kalikiran luyo og mga kiliran diha dapita sold out ko og daghang salamat kaninyo sa Mga inyo sa supporter. pag-supporter dire kanamo. Oh, shout out mo na kami gala si Rich Aina og sa iyang lula nga si Juanita Idig. Okay, shout out ako Abari Rans from Mabinay, Negros Oriental. I-shout out mo na kami gala si Robert Villaraso. Okay, shout out ako Jason Magpali from Pagadian City, Zamboanga del Sur. Shout out mo na kami gala si Jonel Akarakot Dakot from Bacolod. Okay, shout out ako Arnel Baquiano. Shout out sa ko diha sa Diha ni Florin. diha di sa Florencio Floren Muntahes. Floren Montajes. Wa lang gyud pagbutang yang address. Okay ra kayo. Daghang salamat mo boss. Oh, shout out mo na kami gala si Jonel Akarakot Dakot from Bacolod. Okay, shout out ako Laranjo family, Malacava family, Jasper, Ashley, Gisli from Digo City, Davao del Sur. Shout out sa nako diha sa Lamak Tangke Pundol ni Iboy Sangre diha sa Die Hard sa Dayhard sa Tres Buhakak uban sa iyang mga pinanggap buutan nga pamilya diha ron sa Lamak. Salamat kay boss ug sa imong mga pamilya nga nagsunod sa Tres Buhakak. Okay, shout out na kami gala si Julius Aludo. Okay, shout out ako Imsay sa Lagindingan Airport, Misamis Oriental. Shout out na kami gala si Charles Liski Amilon. Okay, shout out ako Rapi Luloy sa Tagaluan from Erwin Kunahap. Shout out na kami gala si RJ ug Ali from Paulo Piscadero. Okay, shout out ako Udit Pama. Shout out na kami gala sa Liloy, Zamboanga City from Michael o Michelle Magdasal. Michael na dyan. Okay, shout out ako Lacamento family, Donog family, Parma family, Purlas family, Kamisura family from Dino Costar Tulunan, North Cotabato. Shout out na kami gala si Archie Akamatso from Hilda Simbulan. Okay, shout out mo sa mama ni Raleigh Torrefil sa iyang mama Francine Torrefil o Dada Camacho. Shout out po na kumigala si Randy Mag-Usara o from Negros Occidental, si Palay City. Okay, shout out ako Richard Ignacio. Shout out po na kumigala si Ri Yam. Okay, shout out ako Yen Maurines Channel. Shout out po na kumigala si Jake Arellano from Jinsan. Shout out sa nako diha sa Pokshot TV na sa Kamanggahan nga nagkuya to nako supporter sa siya sa Tres Nagong Buhakak. tatay. Og ingon man sa nila ni An-An diha sa barangay Cantibas na nagpuyo sa Sitio Busay, Okay. barangay Tubod. Okay, shout out Salamat kay mo, Ray. Idusma family, Salingay family, og ni Bandergel Patindol. Shout out po na kumigala si Jake Arellano from Jinsan. Unya, shout out diha po di Usoy in HE Bangkal, Davao City. Okay, shout out ako Roland Kangke from Dagupan City. Shout out po na kumigala si Die Hard po nga nagsuporter diha sa Davao, mao si Rubilin Limpag, Barangay Padada, Davao del Sur. Idol na sa Tres Buhakak. Okay, shout out Collector Biners 2020. Okay, shout out po na kumigala ang Die Hard sa Tres Buhakak. Kumigala si Jiljil Tuyugon, usa ka frontliner sa Manila. Uban sab sa iyang uyab nga si Jinit Abalus of Disto. O usab sa iyang mga igsoon nga si Jiljil Sixto, Jonjor Hinder, Johnny Edgar o Jinilin Rinhay, Jima, Rebecca, Romali o Mama Tisi o Papa Sitoy o sa iyahang mga silingan. Idol tanila mga kala si Ate Grace, Kuya Saldi, Duming, Ate Vilma, Kuya Jimmy, Ginny B o ilabi na sa iyang mga katrabaho dinha sa hospital. Okay, shout out ako Yuhan. Ang katrabaho ng hospital nga si Buyet. Okay, daghang salamat niyo bro. Okay, shout out ako Christian Tampus. Shout out po na kumigala si Michael Tampos gadiha sa Cordoba, Alegria, Cebu. Okay, shout out ako Garilyn Traya. Shout out ako Marky TV from Cagayan de Oro City. Shout out ako Nikasi Cueva from Lagtang, Talisay City. Shout out po na kumigala si Mil Abukay, si Chico. Okay, shout out ako sa Luzon,
sa Luzon family from Bohol. Shout out. Oh. I-shout out mo na kumigala akong igagaw diha sa Cagayan de Oro, si Merlinda Latira, uban sa kuyuan si Pio Hildo, o siyang mga ubang mga anak nina. Daghang salamat sa inyong pagsubaybay sa Chris Buhakhak. Okay, shout out ako tayong family from Wilbert tayong Saliluan. Oh, shout out ako Christine Faith Raagas from Albuera Leyte. Shout out ako Gornes family, Nundok family from Mitibot, Misamis Occidental from Angelica. I-shout out na kumigala akong ayaan si Tia Dinya, uban sa ako ang uyuan diha si Tio Jumi Laspunya dinha sa Puli Lilingayon, Cebu, og sa akong pinalanggang amahan si Papa Espridjon sa Balandi, uban sa iyang bagong bibi karon og siyang mga anak ug maigsuon ako dilpita. Shout out sa ako dahil ang akong kaigsuran nga tuwa sa Mindanao, nasa Bilinsa Bukidnon, sila si Silverio Bunghanoy, Nicolas Bunghanoy, Nina Lapira, o si Manang Ibing, o sa akong mga pagumangkong tanan, anak ni Ti Baloy, o ingon man sa akong bugtong pinanggang anak nga na diha karon shout out yun mo day. Sunahot pa nga makakita lagi ka na ako sa personal. Daghang salamat. Amping o blood base kaninyong tanan. Okay, shout out ako Jimboy Combite from Saudi. Okay, shout out po din ako Megala, ang tanan ng mga haters, tanan ng mga viewers, followers na mo, o sa gyapon ay mo kalimot sa pag-click subscribe button o notification bell para updated mo sa mga videos, o ay mo kalimot sa pag-like sa mong page may makadulay, buhakhak na mo. Pag-like sa mong page, Tris Buhakhak. Okay. Katong mga wa ma-sold out na ko og sa uban nila nga ikuan ayo kabalaka mo mga kaigsunan, mga kagalaan. Kay karon sunod og uban pa ngadto sa ngadto. I-sold out mo. Way problema na. God bless and your home. Okay. Kini ang Tris Buhakhak at si Tulits. Ako may si Ali mo ko sa kanunay magalingaw kaniyo hangtod sa kahangturan. Ako si Rap Rap Bunghanon alias Tutong Tugswa.